Dili sa Subo, kapin sa 11,000 pesos ang nadagit sa mga tulisan sa LBC Escario Branch sa Barangay Kamputhaw mga alauna sa hapon kagahapon. Si Superintendent Romeo Santander, hepe sa City Intelligence Branch sa Cebu City Police Office, niingon nga upat ka mga tulisan ang misung sa LBC o sa niini ang nailhana. Gingong way gwardya ang establishmento, hinungdan nga yano lang ding sulod ang duha ka mga tulisan samtang ang duha o laing duha nagsilbing backup. Matod sa mga testigo nga usa ka babay ang kuyog sa laing tulisan sa gawas sa LBC nga mao'y nagsilbing lookout sa duha nila ka mga kauban nga mao'y nisulod sa maong establishmento. Human ini ning sakay ang duha ka mga tulisan sa motorsiklo ug daling misibat. Sigun ni Santander nga di pa sila makasulti kung mga professional ba ang mga tulisan sanglit nagpadayon pa ang ilang investigasyon sa maong kaso.